Okay naman siguro Okay suot lang. ko panty, no? Pwede man gyapon ng panty sir, ang lalaki. Minisik naman karon. Pero gamay mong gupiyog sa Nay dako sir. Ha? Nay dako, nay XL. Mara gamay kay sa kang ma'am, mara ginasi ko kung kinatawa na ma'am. Gago! Agram. Mga short, mga t-shirt. Sa kaya ngayon ako na bra siguro? Gago! Ato sir. Palit ka sir, naibligo sir ang pili lang kung ano sa imong gusto. Ay pajama, pili na ni panty. Si ato. Pila po ng bra mo ma'am? Depende klase sir, nay tag 250, nay 120. Anong shirt mo ma'am? Ang shirt, depende na sa klase po sir, ang sa imong gusto. Ato asir kay tag 90. Anong pantalon ma'am? Pantalon, kaya tag 200. Kaya 200, dami pajama sir. Kanina mo t-shirt mo ma'am? Ang t-shirt niya, 10 lang. Atong tiro mo ma'am? Ano, depende klase sir, nay tag 200. Murag bra ra man siguro yung ngay sa tuwa ma'am. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ano sir, gwapo ka ng bra, kasi mga sa kulitin mo sama sir bra. Murag Gwapo mangita. ka ng bra sir, oh. Murag nangita bud kita to bra. Dali. Blue. Panty na mga panty eh. Abon ko na mong panty sir, oh. Bagay ka na sa mga asawa, kani ba yung gusto nga terno? Gwapo kayo sir, oh, pang kuan ka ng pang summer sir. Sa yung gusto ana. Pwede na! Pili na pa rin sa sunod. Ay, pajama sir, pagkatulog. Ay, bakhan. Gwapo kayo ka na. Asa mong mapilian, asa nang murag ka ng murag rainbow sir, oh. Pili lang, yung asawa, yung mga alinan. Ay, makapili ka. Ma'am, pwede mo sulod ma'am? Pwede mo sulod. Para makatanaw di kong tarong ma'am ba kay ako atong palitan akong sawa kay Kilala kong kaliskis mo, oy. gusto po to siya ganun mga bagong nga sinina, mga panty, mga bra, mga pantalon. Sulod lang sir. Kani ma'am, bila ni ma'am? Asaan mo, Midyas? Kini sila tanan. Ay, depende sa klase, sir. Ma'am, tuon sa katong sa ma'am ay. Mas maayo pa, sir. Tuon sa akong sawa kay mas maayo siya ang kay mo pili dire. Ako, Jod. Bisan po kayo. Mukay ko dito niya. Mas hindi kayo mga yan ba? Ato sa ako dito. Ato, sir. Parang siya, makapili. Sige, babot na ma'am. Babot lang mo. Kilala kong kaliskis mo, oy. Sige man tong pangutana diri. Tuan, walag hapon di ay mo. Wala dadi ang asawa diri ah. Nagsige lang pangutana og tagpila ang presyo. Gusto siya bra, gusto siya mga brief, unsa pa mga pajama. Ug gidala na lang tayo ang asawa nga ri aron mo imo pili. Sa klase ang tawhana to mo magbuang. Nay, baligya na ito ba? Ano man mga kadre nga? Dapat dito ka sa sunod unta kay magkasi magkatama ka juta diha. Ginaay ko rin to eh, mingo kayo. Asa na yung mga bata di ay? Na ito ay dula to nahan. Bin ako good news mo ba? Basta magkaangay ka bi. Ay mga baligya dito sa unahan. Basta magkaangay ka to. Na ako napilian sa imo ah. Murag bagay ka to sa imong tutoy. Bra. So daw. Ako ganyan nga ganit ka daw kay basin una-una ko pili ito basta di ka makapili ng abot ka rin ba? Mas gwapo mo ito nga ikaw mo adto dito para ikaw makapili. Sige bi. Tara, play. Ulit kay. Ulit maayo kay. Mas maayo mong gina ikaw mo pili kay. Lisod man kay ikaw mo pili. Kilala kong kaliskis mo, oy. Ada bi tabe. Layo pa be? Medyo doon na lang. Ulit lang dia. Dili tigi, murag na kong agbungon. Doon na lang. Ulit ba kinuluon lang yun para makapili kang tarong. A few moments later. Doon lang gipi.
O diri be. Ay, dili di ay. O daghang kay mga baligya diri makapili di kag tarong ani. Hello, mga nindot jud. Ano pa dire? Ay, ang problema ani ron. Mapili ka, magsige rin yung tikag baba, kilisan ko kay ibutang tika yuta diri. Sana all. Tindira diri. Ayo. Ma'am, naabot kami, ma'am. Uy, natulog di ka, ma'am? Oh, nakatulog lang ko binaabot sir na nag-naabot sir. Ano sa nila masawa sir? Di na nakalakaw? Di, kuhan mong good, ma'am. Sa wa kami nagminyo, ma'am, mao na mong good niya kung saad sa iyaha nga. Nga. Kung magminyo, may ako di siya bahon. Uy, Basi- kaya hindi na sir no? Sino nga, ma'am, mga basig malibang siya, ma'am? Ako siyang Babahon? babahon ako pa doon sa CR. Kung manigo siya, ako siyang ligoon. Ligoon. Saan? Asa man maligo ka asa man naman butang tapet. Ako mapatungog pa to, parang isa katulong og yuta. Ilan na di ay di ay pagkuhan mo. Papili lang ma'am. Hindi mo gusto ma'am. Kasi siya lang ang pamilyon, ma'am. Pipili. Siya mo, pang babae, ramon kunin mong gano'n, may pang laki. Wa lagi lagi sir. Nakay bangko niya, ma'am. Nanay. Papatungon ni kung usawag bangko, ma'am. Oh, sige, pagkakad bang ko. Sir, kay... Basta, hindi mo na yung pwede ipagmuta niya. Anak, sir. Ya. Sige, patong, sir. Pero kira sa mga may utang kayo bangko, be? Ayaw, oy. Mami, sa kuha ka nito sa makabugyuta. Ay, maupit ang tama ang itanong. Sige na. Ako na sa pabaon, ma'am. Kay... Saya, ma'am, nga. Sige, asa kung anto. Kulit siya. Ako na sa pabaon. Ako lang yung utang sa tapin, Oo, sir. okay. Ano pag sunod, be? Oh, dito Ma'am, magpili. pwede yung sunod, ma'am. Sige, sunod. Ako na, para mapili sa tarong, ma'am. Oo, sige. Sunod. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Wait. Okay, pili lang, pili. Asa na pita na? Asa man alaay mo, ma'am? Sa iyong gusto. Panty lang di, oy. Ha? Kaya kung panty, mamaglag nga. Ano to, nangabuslot na mo nga. Ano ba sa tunga? Ikaw, pili lang. Nasa iyo sa rin na, ma'am. Kanang itong abon, ma'am. Gwapo kayong abon, ma'am. Yung kanang abon lang siguro, be. O, abon? Oh, kana lang? Ha? Sige. Sige. Buya, di ko sa oy, di. Siguro ka balot, mi, para tagsa ta. Ano yung gusto ani, ma'am? Asa ni, ma'am? Hinang siya, oh. Kani. Ah! Asa pa lain? Lain pa ni. Yung mga asan ni mga ani? Puros mga panty, wala mo siguro rip ni. Ay, okay naman siguro. Okay, Gusto ko panty, no? Pwede man di ako ng panty, sir. Ang lalaki. Nilisik naman karon. Pero gamay mong gudiyog sa Nay dako, sir. Ha? Nay dako, nay XL. Maragamay kig sa kang, ma'am. Marag di masigo kung kinatawa na, ma'am. Maragamay kig sa kang, ma'am. Marag di masigo kung kinatawa na, ma'am. Agram. Tama na siguro yung sa kabalot siguro. Ibuhan na sa una siguro. Kaya sa sulod lang ko.